Good afternoon, mga loves. Welcome to my YouTube channel. Ay Diyos kong walay katapusang pagpasalamat. Walay katapusang pagpasalamat sa atong buhay nga Diyos, no, mga loves. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masuko kada sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang gyud o Diyos ang angayan simbahon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat, ikaw ang nagaran hangtod sa kahanturan. Ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhanan mo, ang angayan simbahon ko. Walay katapusan ang atong pagpasalamat, mga loves, diya sa atong buhay nga Diyos, kay kung wala ang Diyos, wala ka na. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masuko kada sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang gyud o Diyos ang angayan simbahon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahanturan. Ang grasya mo ug sa gugma mo ug sa pagkagamhanan mo, ang angayan simbahon ko.
for watching and God bless us all.